Good morning guys. Nagpag datos bukid guys to. Ayan, nagpag doon sa bundok. Ang kapal ng pag doon. Doon sa kabundukan. Sobrang lamig talaga ngayon guys. Super lamig ang panahon. Umulan na naman kagabi. Ayan. Ulan na naman. Uy, haligsik. Umaambon na naman. Umaambon. Nahira dyan guys. Basta magsiguan. Wag tayo mahimong trabaho na ning gawas. Gusto ta maguna. Di ta kaguna. Kaya grabing ka. Basa ka duta. Bantay ka ng tanom. Basta naman. Dahil magawa dito sa labas ng bahay. Doon sa it's a very cold day. Cold day. Ang lamig ng araw. Yung datag kamuntagan guys. Basta inan bitaw. Peaceful inig mata. Kaduka. Green agi mong palibot. Yes no. Manok rin sa baan. Aking mga flowers. Ayan. Malipay sila basta wanon. Good morning guys. Good morning. Have a good day everyone. Another day, another vlog na naman. Morning kuya. Morning. Nagtapok ang iring na rin guys. Tanawa guys ya. Tawag mga iring nagitapok na skilid. Stilan. Kumugod lagi. Pangtugnaw pa sila apil. Pangtugnaw pa sila apil. Hilot sa skim guys ni Papa Gabriel. Buwag isang panahot. Be. Isus gino. Pasti lang yung bata. Ha? Wahangi skim. Kargadong panahot. Basta lagi di man maghabog. Kinalis akin. Kargadong panahot guys. Yung mga lawasa. Right. Kasi nakailadan eh. Yeah guys. Medix. Sama na kayo Medix. Karun Medix. Makuan man na siya guys. Health tonic drinks. Ayan. Kami yung na siya guys. Ino po nga ni kay pawa kung nagpanahot. Masin dali no samot ang panahot na ning kagwang. Makuan man siya ang mga ingredients na ni kay mga kuan. Ingredients. Luya. Bayabas. Sambong. Blumera. Basamifera. Ada naman dito. Turmeric. Malunggay. Moringa. Guyabano. Ada naman guys. Lemongrass. Ada naman ka dyan guys. Mga ingredient. Mga sagol-sagol dani. Hanghang man siya guys. Kami ni siya. Imnon na. Mut. Manihang imnon kada buntag. Imnon kada buntag guys. Hindi ka mahag inampod o minit. Yan ito sa kakutsara. Hanghang. Charo, malagpot dani katong mga datot nanon. Malagpot dani mga panahot guys. Lamig siya guys, hanghanga tapos tam isug madijut nga pait-pait. Lami siya. Karami hang imnan guys. Bawas panahot. Duwe lagi na uli gahang tingog uy. Inin. Ang tagal niya na ulian. Bakit kaya? Nada kayo pakita ninyo guys. Kani pure honey hinatag sang igagaw. Ni Gaw Joel Corey. Pure honey ko na siya guys. Good source of antioxidant, antibacterial, anti-fungal properties. Beautiful and healthy skin. Natural prebiotic. Treat ulcer. Help for digestive issues. There guys. Ito.
Parang kadyo ka sticky kaadyo guys. Aga nang naikuan. Nang degus. Sticky kaadyo. Ha? Manay butangan og kuan guys. Kanang nay haning butangan og limonsito. Mahay painom sa mga bata. Ano? Degus. And hindi pa itong dihatag hapon. Diyan ko na yung mga pinaskuhan naman guys. Ang nakabubble wrap. I don't know what is this. Luwan ini. Uy, kuan da guys. Uy, kuan naman. Hani man daghan maglisong sili. Pasti lang ino kulon. Andar jud daning mga kos ganut. Chili garlic. Chili garlic. Chili garlic kuno guys. Puro jud. Lamang. Lami ni ko ano bulanghoy. Takto guys kay na pa may bulanghoy dari may isaw-saw. Chili garlic da. Ay, salamat sang igagaw nang hatag ni Joel Corey. Yan. Thank you Engineer Joel. Thank you for this degus and chili garlic nga. Chili jud guys. Kaya naghanak kadug lisog sili. Kasi dan yung mga oskanot. Aso-aso katag-agi na ni. Thank you for this. Yan. Ano guys, kaya naghahatag na itong pinaskuhan. Ito. Salamat sa naghatag dan guys. Tingnan naman ta kaya na may mga bot na bye. Thank you so much. Kasi ganahan mo order dia guys. Na isang maingan yung mga product. Karilamiin kaya hangi gapon hana ni giabrihan gapon guys. Hangi butangan og limonsito. Hangi kainom nila. Kini karon pa ni siya guys. Nauhi og lili na to. Chili garlic man ya. Nay nakabutangan jujus. Pilay mo wang Energy Choco. Ako customer bata. Si Joshua na. Paghay sa papa, paghay kay basi makitaan kasi mo papa danis vlog. Parko, Plido guys, Parko. Taga sa kaliwas yung papa, wa? Oh, Bicol? Cavite. Cavite? Taga Cavite isang papa. Wala pa kita, maso nakurungan. Shout out diha sa mga Parko Aplido. Basi nakaila mo dadto ni Alexis Parko. Mo tay papa dadto ni Jade. Yan, so wala na sila kunhana pastilan. Shout out minimo diha. Nana pag imong anak. Lisod na ba dyan ni makalimutag anak? Kalimutan pud ta. So guys no. Muna. Alright. So tan hiza guys iparis natin sa bulanghoy ug unsay lasa dan ni niya lami maning kagwang ni. Lami gid guys basta hinatag lami man gid. Thank you so much and God bless you more. Tapos naghatag na ni. Thank you. Kini kasama man nga butang limon si turon may painom na mga bata. Nihit naman dari guys ug kuan. Nihit na dari og dugus. Kaya ito lagi na nga tumba ang mga kahoy das pagbagdo na ikahupan ang mga bujog. So ito na mga bujog ng layas to sa laing lugar siguro. Ito maigos bagdo to sila dito ni tapok. So kanis siya guys kuan siya farm na sila binuhi din nga bujog. Kuman siya na maka provide sila og mga dugus. So, aguho di na pong manok wala agan. Pero manok. Inza guys kata ni isang parisan og bulang. Wow. Parisan nato inza guys. Hindi sa kong tubig. Yeah, guys, magdangag ko og egg. Kaya na ko'y buhaton na nas egg. Yan. Kasi itakang natang itlog. Kaya na ko'y luto ko ano na guys, gamon. Magkakaon ng mga chikiting. Ming, painit mo na Ming. Para na bantaw nila lisanga des pag New Year guys. Tingin sa kaldero. Stilan. Ayan. Kasi may gagawin ako dyan sa itlog. Ko'y buhaton na to sa itlog guys. Para magkakaon ng mga chikiting. Bawal ba tos ubo guys? Ano itlog? Why bawal-bawal. Bahala ka ubuha ka mo sa mot ka. Yes no? Saba ng mga baktin. Yan guys. Luto na katong egg. Yan. 3 egg. Mayroon tayong mayonnaise. So ito yung ating gagawin ngayon guys. Gagawa tayo ng palaman. Haluan natin ng egg. Saan pa bugnawon? Madana day guys. Alright. Ito yung ating gagawin ngayon. Ang itlog ay lagyan natin ng mayonnaise. Ang mayonnaise ay lagyan natin ng itlog. Stilan. Marago ni guys. Yung isa. Kaya manggamaan na rin palaman. So, karon pag mga bata na ni maka tilaw. So
So ngayon lang nila ito matikman guys. Egg, nalagyan natin ng mayonnaise. Kasamot, makalig ubo. Kasamot, may ubo pa? Ha? Ada rin. Bati pangga naman ubo. Hala, umuho ka. Kaya rong... Ang taga-tagain ba? Pili na naman natin yung puti. Pili natin yung puti. Kasi nalamig ko na yung yellow. Yung ahiwain natin ng maliliit. Sabar naman. Alright guys, pinuhin natin. Yung mga natin ipalaman sa atong sliced bread. Sliced bread. Yan. Pas sila ni kaubuhan guys. Musig sila ni Gagiron. Yan. Uy, ang inita po may kraho. Yan. Naghanan natin. Arong lang yan. Yes no. Yan, pinuhin natin guys. Ang dugmutun. Yan. Okay. Bus kim mata nang ibutang na yatang kinakasugang ladies choice. Real mayonnaise. Real mayonnaise. Ano ibutang guys? Yummy na rin, wow, yummy. Yummy na ba ni Day? Yummy na ba ni? Nagbutang itlog. Kaya ruwi pala man na tos pan. Abrihin ang pan na. Sabay para sa Milo? Para si Milo. Kung pag Milokin. Huwag na lagyan ng itlog. Kumain ko daw. May zakas guys. Pwede mo natin isa. Hindi ko na nano. Hilaga. Lakod. Yes no. Kung pag Milo bigaro. Butin lang. Kana yung mga ipalaman? Mura. Katulong ko rin ipalaman kim guys. Pili ko na sa datong dugos o garing spicy. Yun eh. Chili garlic. Aray. Agatong mayonnaise with egg. Yan. Mama. Ito na ni. Aliraw pa. Di ba kada ni mong usig iniguman guys? Problema rin mong usig na iniguman. Aday. Naglagyan natin ng tinapay. Agatong Lagi tiba-tiba nga dari. agatong tasty bread. Ha? Paris na ha. Kanturai mo? Kani di ay? Di ka na ni? Mura. Kani guys. Kani mo ha? Kani mo ah. Itong butangan dari. Ken, dali Ken. Nakin. Pan. Alright. Kuya Gael. Kuya, dali na. Okay. Ito na guys. Be? Lami. Wow. Paano? Uy, pwede pa na. Lami ko na guys yung square kin. Nabutang nila. Wow daw. Wow. Lami ko na guys, lami. Sukan po. Sama imo. What do you want? Ano sa? Ano ba din? Ano na? Sunog. Ganun ko palit sa Rimaris nga bikiri guys kaya gilahang sliced bread arang kasuka kuan ba na lamiin. Bang bikiri kay moro naman dating hangin nagsuda ng ngapaan. Dari mo kino. Yan na guys. Okay. Yan na be, presig Milo. Kuya Gail. Mawata mahaw. Mawata guys. Malang pamahaw ron. Yan. Day ah. Kami day. Tinabi ko. Na, mura. Mas kim-kim liman mo tilaw. Di ka katilaw sa itong bagungkuan. Palaman. Lamiin, bi. Style. Mayonnaise nga na egg. Lami man guys. This no. Kaon. Mahaw. Para sa tag ininit. Pero kayo. Yan. Lamiin, day. Lami. Ito pala. Ano kasi lang bitsilan pa man? Naminig na yung sibuyas. Sibuyasan. Barok lamok po ka. Pag lamok po kapil. Mas dahon. Sibuyasan ka naningin. Yes no. Pero sa day. Baka mayonnaise with egg. Nasa ka panulo. Mayonnaise with egg. Yes no. Mayonnaise with egg. Nakin. Enggak. Tim. Day. Egg. Tapos ang amuhan sa una guys, kay magamamig nga ni. Butangan mag-mayonnaise nga ng bitang manok. Nagtangag sibuyas sa timplahan. Mga tayo palaman. Dito day. Basta. Magamaal ito ang amog nga to. May among ipalaman.
Ay, mapangita liga ugma la. Ini. Ini guys. Kasi sudah nih gatong diet. Ina uso diet teman guys. Pag diet. Ano eh. Pag-ulsir naman ta. Yes no. Pagkain, huwag pagkain. Ay, paso. Bukan man. Loken. Napain mo? Kanta guys. Ayun. Pero mainan mo kayo na. Harus ko gayal di ay. Kuya. Dali na, unsa na ba nang Uli mo. Sugar spaghetti. Mayon. Kancin. Nagpapal mo. Malman. Lako na yung gini. Batikin. Okay, kin guys. Bati. Okay, klasian na ugma. Ingan imong ban ugma. Butangan na tag-egg. Ha? Ganas ko ikin guys. Ingan jambaon ugma ono. Butangan na mag-egg. Da pa may daghan diya. So, isa dubunanan, isa sa ref. Yes no. Kasi ana pa dugma guys, sa zona pa tagbako dani. Give ni ate kaw, nakaw. Give ni ate isang gift kaw. Na ate ni ka, di ara gift ni mo kaw. Na naman isang ate ni ka. Lakaw. Kaw. Kalakaw. Kaw. Give ni ate. Sabi niya reaction pagkita. Ano na sulipad sa? Open. Open si sabi. Kaya nga kung nawa, datulo day nahagbong. Ngayon kung nawa, datulo sa binit, na magkasiring. Ay pan, pareha meter no na. Tayo may guys na, umang laag may nga na naman sa milas. Bakya, mamay mga uso ron. Karay. Kana imo, karton na may imo. Tsa, sana guys. Mapapay pag-abot ni Nika. Liga na yan na. May mga baligja ka ng kuan, pero katong lainon bitaw sa day na. Ako yung mani. Bakya gini. Liga na, para sa ka. Hama man ang ilaag ni Karatus Plaza. Puhon. Sakto na day, puspus ni mong kuko. Pagirang-giring. Chill. Lipay ka ako dalaging di. Nalas unika guys. Tanag amang gift. Ni ate unika. Kim. Parang may salipad sa. Uy. Bato. Lipay ka na ate? Ha? A few moments later. Nganta guys, ngaon. Sige lang tayo pangaon. Hey guys. Dahil sabaw. At rin tilawan guys, kari dia. Garlic. Chili garlic. Di sabaw dia. Nila. Tanaw, tilawan sila to. Kaya magtanawon ra guys no. Tilawan. Taring abrihan niya itong chili garlic. De. Dito sa atas ng halo guys. Ayan ang sunod ni. Daghan na mag-uwel. Karang si Liso. Daghan nagliso og sili. Hindi, tantang atong tilawan. Yan ni sa sud. Yan ni guys ha. Yan ni purma. Ang ahos. Tangan dari guys. Dami dyan na bulanghoy. Kaso bulanghoy guys, kaya na kuan man. Daot mo bulanghoy. Kaya ko na itong try. Dami siguro nila limonsito. Kus ag limonsito ba? No? Kaya wala. Be. Kaya guys, tilawan na to. Tilawan natin. Ang ahos. Ahos, manay sili. Nora. May bagoong. Aslum. Aslum. Madam ka mata. Okay naman. Kira guys. Ganta. Ngaon. May sabaw dia. Sabaw, ngalami ka azu. Lid. Dahon ng kuan. Chinese pichay. Ito guys.
ako nang butang agad ang kuan nari. Ang butangan. Lutaw mas mantika. Apa? Hang. Tarakin. Chili garlic dito day guys kay Hang. Si Zapper lamiin. Ha? Miin. Charge. Mantangaan. Naingaron nga. Mga tag panahon guys, mantaka guna-gunas gawas. Mantaka laag-laag kay damilig. Damilig juta. Yan, sila tang kaong dali. Sige naman tag mukbang na ni guys. Tura kami, ngunda na ka. Nabusog pa man sila. Timo-timo naman silang pangatasan. Unta da. Sabaw. Dia pagateng chili garlic. Nga ani? Chili garlic. Nami siya. Pibugat guys ya. Namiin. Guys ya. Sama na day. Ayoko. Sabaw. Init. Okay guys, milamiin guys ya. Chinese pichay. Miyam. Sige, manatagaan na ni guys. Madaming pagkain pa ngayon. Iwan ko lang sa susunod na araw. Dahil na pa ito ba? Dahil na pa ito ba guys? Dahil sobra deh. Tagay. Tamis pa ni be? Be? Karon o gahapon? Guys, may tuwa na naman. Dahil na pa iimnan na rin mga buzog. Na guys. Be? Wow. Humot ka dyan guys. Tuba.